Okay, maing mudto no usab kanang tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ani-ana pod kita mahigala nila nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw daw usab karon nga Sabado, pit sa utso na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2023 ug padayon kita sa ato nga mga pagpangalagad. Abi no ato di ay gatimbayaon usab og mayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata ug atong substation manager usab dito sa may Actin Basay si Brad Elmer Logatiman. Good morning, Mayor. Bueno, ato di ay nga timbayaon ang tanan gyud nato nga mga televiewers sa atong teleradyo. Kumusta na? Naghinaot kita nga anaa gyud kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Bueno, ato di ay nga higot-hisgutan ginagmay ang mga umalabot nga mga kalihukan no. Of course, sa tuwa nga sa diri sa amoa sa Ayungon, hapit na namo sa ulugon at namo ang fiesta no sa amoang Vicario, no, Santo Tomas de Villanueva, no, Santo Tomas de Villanueva, Santo Tomas Apostol, no, adto namo kini sa ulugon sa Tambo, no, so na nga imbitado ang tanan, no, mista ta dito sa Tambo sa ilaha nga sa amo nga Vicarial Fiesta. Of course, when we talk about the kining Vicarial Fiesta, ang involved ana ang 5 ka mga parokya, no, Ayungon, Bindoy, Tayasan, Himalalod, ug Kwasay Parish sa Tambo. Okay, no? That will be this coming July 29. Pero karong 15, na apoy kining Parish Formation Team Seminar no sa atuang BEC didto sa kining sa Himalalod, no? So kada karon sunod semana, karon sunod Sabado kana daw sa manay ato mga kalihukan. Okay? Unya diri po sa Dumaguete, ato pong gi-activate diri sa ang atuang ako may commission head sa Commission on Migrants and Itinerant People, no, muna nga we are trying to kuan gyud kining activate sa ato nga Commission on Migrants. So gani dunay bag-o nato karon nga gi-appeal sa ato nga mga seminars kining kabahin sa human trafficking. No, importante kay kana no, ga masabtan gid po na sa mga kaigsuonan nato kining human trafficking, no, kana bitaw manguha og mga tawo sa asa nga lugar unya himuon nga mura ba og helper or whatever unya medyo ana bitaw kini bitaw gitawag natong deception, no, kanang imbis nga himuon nga helper or tindera sa usa ka tindahan himuon nga mga usahay, no, dili hinuon tanan pero himuon usahay nga mga prostitutes ingon niya. So muna sa problema gamay. So muna nga ato gyud nga gi-appeal sa ato mga seminars sa migrants and itinerant people kining ato nga kining kitawag natong human trafficking and many other mga OFW. So muna no. So muna mga updates nato. Of course, silang atong talahorong obispo tuwapod karon sa at least sa 127th Plenary Assembly. Ano? Abino ari kita sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Parokya ni San Isidro Labrador gi-enthrone. Relikya, dili parokya. Relikya ni San Isidro Labrador gi-enthrone sa parokya sa Pulilan, Bulacan. No, gihatag kini sa Diocese of Madrid busa alang sa mga debuto ni San Isidro giawhag nga mohimo og mga pilgrimage sa nasangpit nga mga parokya. Unya gikan sa Vatican, mga kaobispuhan sa European Union ug sa Iraq nagkahiusa sa pagkondena sa gihimong pagsulog sa Quran dito sa Sweden. Nahiusa siya sa nakahiusa ang mga kaobispuhan sa European Union ug sa Iraq sa pagmatud pa, no, sa katawhan nga mga Muslim o mga Muslim brothers and sisters sa dako nga kahimangod tungod sa nahitabong pagpasipala sa pinagkabalaan nga libro sa atong mga kaigsuonan nga mga Muslim ang librong Quran, no, kana katumbas kana sa Biblia nato nga mga Kristiyanos. So muna nga ang atong mga kaobispuhan sa Iraq ug sa European Union mipadayag sa ilahang dako nga pagsaway sa gihimo didto sa Sweden
nga pagsunog sa nasangpit nga balaan nga basahon. Okay, ari kita manghigala sa atuang Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon. Matud pa diri sa atong listahan. Blessed gihapon ni siya mahigala, blessed. No, July 7, July 8 ang ato karon nga Saint of the Day mao si Saint Gregory Gracie and Companion. Nabi no, kini si Saint Gregory Gracie, no? Usa kini siya ka misyonero, no? Usa kini siya ka misyonero nga nagka-misyon dito sa Britanya, Germany, Russia ug France. Unya kining gitawag nato og dunay mga problema, dunay problema sa nasangpit nga lugar o luoy kaayo kining atoa nga mga European missionaries tungod kay naapektuhan magyud in taon kini sila, no? He was martyred during the short but bloody Boxer Rebellion dito sa China, no? Sa ilaha nga pag kining gitawag nato pagmisyon kini si San Gregorio Gracie og mga kaubanan dito sa China. Nya na timingan man pod manghigala nga dunay kini bitawng pagrebilde sa mga insik nga mga boxers ba dili mga karatista na unta usa sa mga naapektuhan gyud mao ang atuang mga misyonero dito, no? Okay, alang sa mga lay ministers, ari kita karon sa atuang mga pamalandong para sa luwali ug mga adlaw, no? Doon na kita mga pamalandong sa ikanakulog upat nga Domingo sulod sa tuig. Kining atong ebanghelyo karong Domingo if you have observed, no? Para ugma na ni dili ni para karong adlaw, pasiuna ni kay para manis mga lay minister nato. Atong ebanghelyo karon mo kini ang kalagmitan nga mao'y gibasahon sa misa para sa patay. Kana bitong na mga funeral masses. Unya, siguro aron kini pagpahinumdom kanato nga kita ni ining kalibutana aduna gyud katapusan nga buot mosugot sa dili mobiya kita dinhi. So unsa may angay natong buhaton mangandam. Ingon no nya. Usa sa mga paagi sa pagpangandam mao ang kanunay pagpasalamat sa grasya nga atong nadawat. Pasalamat yung kapirmi kung unsa imo mga nadawat nga mga kaayuhan. Ang ikaduha, pag-ila kang Kristo nga atong manunubos. No? Make Christ always be reminded nga si Kristo mao gyud ang imong manunubos. No? Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, anaa gyud ang kaluwasan. And then, sa atong paningkamot alang sa kaluwasan, muduol gyud kita kaniya, ilibin na gayud sa panahon sa mga kalisdanan o mga pagsulay, uban sa giya sa Espiritu Santo. Okay? Bino, din na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Taul. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios mo kay gahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas. Bye-bye. Happy Sunday.